magawa tayo ng 3 stars Andesan na Gurion. Watch out guys, ito na, malapit ko nang matapos yung pag bubong natin ng ating Gurion. Tingnan nyo guys, malapit nang matapos. So abang-abang lang guys, tatapusin natin to. Hello guys, ito na guys, tapos ko na rin 3 stars Andesan. Abangan nyo lang sa pagtaas ng aking 3 stars Andesan. Paliparin natin to. Hello Jamaica. Oh, yung anak ko. Hi ka. Oh, dyan. Oh, ito pa. Oh, may bata pa. Merit. Okay. Guys, ito lang guys. Abangan nyo ang paglipad ng aking 3 stars Andesan. Yung saranggula namin guys, nandyan sa itaas. Ako lang. Wow. Yung isa. Lo, tuyok. Saka. Ala dong, naguba dong. Dagad. Sige. Oke. Dagad. Wala na. Nabalik to? Tara, nilupad mo. Kala ko wala na. Nabalik to dong. Isolo. Lumipad pa. Biglang nawala yung hangin. Lo, dagad. Ate, sasaya. Oh, yan. Oh. Lo. Allah. Isa. Lakas ng hangin guys. Ibso ko liya ha. Lala, lainas ko ah. Lo, wala ng hangin. Ya, piya dia ha bayo. Ito na. Op. Wala nang hangin, patay. Patay. Op. Yan. Balik pa. Lo, biglang wala yung hangin. Lo. Yan na. Oh. Lakas ng hangin guys, pero bigla siyang nawala oh. Oh, yung dalawang saranggola oh. Hindi alam ang gagawin. Lo. Atay. Lo. Oh my god. Ito na. Hoy!
Up! Daplin dong, daplin. Grabe. Sobrang lusok ng hangin. Wow! Ano sa? Ano to maling yung kuya ha? Kayo? Guys! Ito di hurot ay, kaya makalintong paling hangin. Punay punsip. Okay. Saya. Usaha man Devia ha. Ya, yuhod. So. San. Baik, so kulong. Berasa ya, Pak. Hoy, Sam, ay, ito pinili. Ayo. Tara, wala na. Paling hangin ba? Daghan pa kayo na tutugot guys. Pero baka biglang mag-iba yung ihip ng hangin. View on natin. View on natin. Lingawan. Kana may musokol guro na yun. Ano ba? Pato to mo dit. Ha? Kita man na day. Pausak. Sa pool. Wow. Go. Paling angin. Kulay abot sa babaw. Ito na mga isa guys. Yung diamond. Ang diamond. Bali pa rin ang saranggolang diamond. Sa kita kapurma. Upay hangin ay. Yay! So. Nek. Ala! Langgos. Ang saya. Langgos ya. Lah, Kata mo, ikut sa sagit. Grabe! Loh! Kasangin. Grabe. Sige. Lakas tayo.
Tingnan yung kamay ko guys, oh. Oh. Ah! Iskot. Tabang ako na ito. Tabang ako balik na. Lagumas kong kamot. Ah. Aray. Ako sa iwata. Idong dre. Kaya naman lang ko buhay noy. Hanto na abot kahoy. Gege, hinay lang. Lo, grabe. Gaya kayo. Gege ah. Bugong. Gege, anak. Lilay po na yung kahoy deh. Tika mo na. La! Terausay. La! Wala! Wala na ba? Sakang balik! Sama ada Sabradong! Di ka kwanta ko sa kaya angin oy. Pang bagyo ni. Ubah kaya kung kuhan. Nandira. Pang bagyo ba? Ang pag-ekuap, sukol ganyan na ba? Ginabaan na lagi. Kapa? Ay, gaya kinig. Asa na nasa puday? Ay, alright. Nasabod. Asa? Wala na, naikuha na. Nada subos ah. Sangit ito. Mabantay pa. Ya, namas pangpang. Ano, katong agila-agila. Lo. Kapalik. Kapalagilik. Suga sa hangin eh. Ang lakas ng hangin guys. Enjoy na enjoy kami ngayon. Oh. Dag-on kayo, nagtakilid na. Lupada na, may gina naka-survive sa kuan. Gikan na sa ubos, balik sa sakas babaw. Kuan man, huyang man. Di ka kwenta sa kuan. So, pilik-lik. Bakit? Buhay pa! Buhay mo na palit ka. Apil lagi dito siya. Ge, buhi. Hoy, di na mo pagbuhi. Aray, tabanglik. Aray, sakit ah. Grabe ah. Tingnan nyo guys. Oh. Nasabot na. Ni saom gini silaom. Tiksuga to hangin na eh. Sa taas. Lo! Langgusan ka. Langgusan lagi ka. Bahaya sa manok na po. Pasa mabali. Oh. Suka ng inaw. Grabe. Ha? Sugoy. Hindi yamon guys. Hindi. Ano? Pag matamaan ng makalakas na hangin ay yung ano ibay ng
lakas ng hangin, oh. Sakot ko pala ka tuloy. May kasakakan. Ah! Grabihan. Ala, gamaya na lang sa taba. Ala! Ano yan? Woo! Grabe ko sa hangin yun, eh. Ala! Putol niya, ayan, maputol na yan. Grabe. Tabang dong, sakit na kayo kung kamot dong. Ay, sana. Kaya ikaw lang reo. Ano, okay na? Dami ko sugas, ah. Guys, bababa na yung saranggola namin. Ay, bisa nakababa na. Grabe. Ah! Sobrang tigas. Ah! Dong, tama dong. Ay. Gas. Dito na ka. Sakit. Sakit sa kamay. Lala. Lala. Tik na. Baba na. Oke. Dyan. Padong. Kababa na. Pahinga muna. Sangin na. Sugayo. Ito guys. Tigas. Sobrang tigas. Tigas ng hangin kasi. Dito lang tayo guys. Sa sunod na naman.